Ay, mga katiktik, nagpalit kog tilapia tag 50 ra ang kilo, unya na ay 150, pero tulo ra man kabuk ang isa ka kilo, diri na lang ko kay mudaghan pa paksiwon, nya perituhon, nya maako pa ni hinluan, panggutingan pa nako pareha ni hinluan. Wala na ikog, wala na ikuan sili kay panggutingon isa. Kuan lagi kanang kuan hinluan, mga katiktik. Ug dili po nimo anaon langsaman ay ni pamutlan sa og ikog. Gunguntingon sa nimo ning mga silik, Paksiw na la. kasi og prito. Iyabo ang suka la. Na, giyabo ninyo ang suka. Kuloy! Giyabo ninyo ang suka, giyabohon ko na tanan inyong kinabuhi na. Ah, dalo to oh. Hani mo gibutang kit. Ari, naman to bisi. Ay na sa gisi. Giyabo gyud ay la. Naman oh. Aw, kayo kung nawa ang suka diha kay di ra ba ko ma Ano si Gwelda? Naman suka. di ra ba ko makuhi ko'y suka na. Unsa la? Di ko makuhi ko'y suka na ko kada kaon. Kuwate ba kay puno na to ng sigar? Ha? Puno na to ng sigar. Napon ah. Ngani mo ganahan. Ako sa una, mga katiktik mo na magkapalit gani kog tilapia, may hinumdum layon ko sa akong bana kay favorito jud diyan yung tilapia. Kanang penirito iskabitsi peri kuan ana niya og kanang pinaksiw. May ija favorito na og magpaksiw ko mga gabi na kita nako mapalit og paksiw panihapon na makaduot siya katulo, mga katiktik. Unsa kaduot man makaduot? Katulo makaduot siya magabi iba katulo. Manikag man ko. Na, ako sa una sa bata pa ko eh. Abirway sudan o abirway na may sudan basta dutan ko manikag man ko murag tinuwa malasugi. Oh. No, na. Dili ka mang hapdos la. Ay, wag ka Di man. Oh, Dinaan ko to balay na. Uy, ako rin sa raw. di man di man di man man hapdos kan. Di man hapdos. Ha? Dili mang hapdos. Unsa man kuan samaran di ay ka nga. Naigo na Katulo man. Na, bahala og kaupaton basta kay. Munang ako kugihan ko aning tilapia ba kay. Ako sa una sa kuan ko mag kuan man kung unsay favorito sa akong bana, kanang tinunuan, kanang kay favorito niya ang tuno. Kanang tinunuan gabi. Nya, Ay oh, hilig sa kanang laruan. gabi hilig jud si anak niya magkisik-kisag gag ka pinirito imo ikan kanang tuno ra lubos sa sabaw. Ay. Kanang gabi bitaw lang imong gilokot. Oh, lukoton. Lukoton. Ay, murang di na ko tigulay o gabi kay mapul-an sa ko ka. Kalima na mahinuon sa tuon. O gabi og imo panungtan sa iyang gusto. Na. Taglima na hinuon do tibit kay tuluran ka maay pag tilapia kay katuluran doon. Di po ka pa maulan. Di man, ano pag maulan mo kita hay. Ay magdagala. Na may uban ko daw lang maglisod og lakaw pagkaugma. Ah, dito. Na, eh, bitaw, kanang, kanang kalima na, mahangip na pwede kainom, kaunom, dili na kay mo orang nang naay pakaw sa nagsungsong na mag-anak na ka. Oo na. Wala. Wala. Unsa? Ha? Isa ka rin. Ama, angkit. Wala naman. Tama na. Iuli ninyo ang mga galon ug di ninyo kuha ha. Kay na, pagtan-aw na ako. Di ko ano. Ha? Ito sa gawas. Uy, ang sudlanan man na sa gasolina, iuli dito. So, Ang katong isa asa iuli. ha? Ako sa'yo. Ang katong isa kada ko asa man nimo iuli. Oh, amot lang ni Poy. Hoy, tangtangon ko ng imong atay asa ang galon. Iuli diri sa ilawom ba? Ah, ano mo dai kit. Sir, sir. Susa. Yo adi ay, kita may tao dito sa wala scratch yung ato. Wala gani, amin ako. Dito pa mo ko simba po, dugay may makauli alas 11 na. Naaman si Norma katong taga Sarangani. La dagan na mo tanang ano yung ani daw tagbaso. Noodles. Hi mga katiktik, ako nagpundo ka ani baso kay og ilabay. Masayang man ko niya ang mga bata kay og tagaan ni magbaso nga mabuak. Mabuak man dayon, maayo ning plastic na kadagan pagkagamitan. Og naay mga og sudan kaning sudlan kay og imo hurot bitaw ang akong mga bawol ang sarato mga pula. Kay og naay mga og gulay, mga og unsay pangayoon di na mahibalik, di na ipang-uli. Wa unta di pa nubagi og kamot ang nanguha nga dili iuli. Ya, magsige kog palit bahala og kari dili iuli. Kay magsige man sila kuha og noodles na arba pulian Daghan man. man pud daw kay nga nila. Ha? Relate sila sa imo daghan pud ang mga mamahilig mangulik tag nga nila. Unsa yan kay lami tayo eh, bag mga baga ko. Daghan pa gyud masulod. Daghan pa jud masulod. Kuno laban og coke. Na og kani imo mga baso, mga tasa dili eh daghan di pag-uli. Mao na nagtiglom jud ko ana. Diha sa huwat-huwat sa may. Ako, ako sa di ko anon kay. Nga unta. Ketek! Ketek! Tingali, babitas ng imong wae ka nung dugay ka mo ka ba? Dugay ka mo ka klase. Ato ani sa Christine. Inagdungga ba? Kapoy man to, oy. Dali lang. Hadlok dito. Oy. Niwakwak. Ina ate Christine pa to na kang lola. Sa misluloy. Wakwak nga ano. Di ka gani mo adto kanang imong tiil putod jud ron. Kapoy man lo. Walay kapoy basta kay bata pa. Og suguon gani mo mutuman mo. Kay pa nga sakit ninyo panglingkaraw Siko ako. yung kinako sa mad. Singko sa lola. Ada ko una. Bait sa 20. Hurot na tong 20 ang ako kita pa talaga hurot na to. Oh, gipalit niyo makaon. Palit ako. Halo, halo. Ang imong kuan ngipong na perting dagkuan, di ka maggamay hinuon na ron. Ako managot. Ikaw ra, siko ra tuloy kanako sa madla sa tiil. Bot bot. Naa kay samad sa tiil pero dili jud ka mulakaw ron adlaw og mulakaw ka. Piangan ta ka. Ha? Bantay ha. Piangan ta jud ka. Asa ni matula? Ha? Asa ni matula? Christine. Nakastan? Tarakit. Dalag ko sa mad. Sa mad bantay magkamag mo mag pag natawagon siya sa mga amigo kasi excited kayo. Lagi, di naman jud siya makakongkay pag uli anak tugtog man. Hello. No no. Pagkain na. Napaatuon da ni Lola. Sa Kirgistan, mama na ikuan, ram-ram. Oh. Okay. Mga Pagto na ka, Lola. kauban ni Lola sa tagay. Katong kusog kay mo katawa lang no. Mag-uli yan sa akin. Wala akong ga. Sa hapon da na sa hapon. Ano, yung Sa mga Oh. No, no. Naway, kapoy na. Ayaw mo yan sa kuan. La hugaw na kayong kuan la bangko. Ha? Hugaw na kayong bangko ilang gipang kuan-kuanan. Wrestling-wrestling sila. Oh. Kit, ayaw diya pagara-gara jud kit ha. Ayaw jud pagara kit kay nag Kuha na akong dugo sa imo nagtanaw kay tapulan ka kaayo. Pugihan mo ang tana ka. Gara-gara ha, kay aron di ka na ako patay sobra kas kagara. Naa ako mga pinaksiyo na ahos, suka, na luya. Mo ni ni tak-ang nga nako ni kay sa siya ni baluti ni kato na kong peritohonon. Ay, mga katik-tik, nagprito na ako bugo kay naluto mga pakyo. Diretso na sad. Ato takubang kay mamisik-pisik. Buka ta. Baliho na nato. Nakatik-tik. Silik naman sa mga ano. Kasi pabalik ka lang kasi siguro niya. Pagod na la. Ayan, Dapat hinayan lang ko. Layo. Nakatik-tik ako ni mga silingan. O mga baba po ni mga suraban. Mukaon, mga on mi, pakanon, mga on po, doy baliban. Wala, makita ang balita ating kapuang ganina. Makita ang mama. Uy, nasa abag mi dinigod, duwa mi may mga bugas. Iyong ko, ngaon na po ba? Bukan, karon na ra ba? Maurani? Aka, dinding kaon. Lamit man gud, may silingan ba? Wala, wala, makita na. Der na kay bisita diri der. Busa diri kay motor ug multi cup. Mahilot? Bisita. Bisita bisita. Balita eh. Eh, ko na sa dito. Diri, pinirito ka na kay. Wala ka tin. Hoy, paghilom mo. Dito mo ko Ya imo na ilunod og pan. Natuwa ka na. Sa pa niyang papatubig. O, kana, kana, lumpi na. Dito kita mo sila tao. Hi. Nagpa, ano sila sa imo, oh. Magpa. Tutho. Wala mong lumik, wala. Dalawa lagi maglumnik lagi ko, wala lumnik lagi daw ko. Hi! Diin man mo gikan. Yes. Ikaw na, nay. Bukid na nay. Ikaw na, nay. Layo ah. Ako man lang sa Facebook. Sa mo sa personal. Grabe. Meron gibigli. Asa si Wakula? Ini man to. Hama si Wako. Kaan. Apit ko to si Wako, pre. Asa Wako. Balayas man. Wala diya si Wako, be. Kit-kit. Wala si Wako. Haman. Laagan lagi na. Baka siguro to sa gym. Sa to na kita. Hindi mo na ikita. Ikita ron. Tingkaon na mo. Abot man kaon. Ah, di malipat ka. Wala na. Di makitan. Di makitaan. Ay, Suratan eh. Sino ba? Bukid na nay. Picture mila. ah, sa bukid doon pa mauli. Ganun pala. Ngano nagkaariman mo dire? Nami gisundo gikan Surigao Bislig. Ate. Ang magulang niya, dili ra siya gihatod. So dili ra pud na siya gisundo kay si Nanay Bernard ganito man na. Mga nira ba daw ko ni Tiko Antilma? Ah, ah, oh, sa ang Tilma, kung silingan. Karon 28. Tilma nga katong Tilma lagi vlogger. Tilma ba? Oo. Katong ha, muli ang kaon. Di mo kabalo buklas, dino. Di mo kabalo mo Uy, sikat ka si Tilma gyud, promise. Di mo Facebook. Katoy, grabe ang viewers. Ano? Ay, mga kakatiktik, dahil nagpa-picture, taga bukid nun daw kuno to sila. Unya ingkog hamay inyo tanduay dala. Unya magpalit ra sila. Ingon ani mga tiktik, malipay ko basta ka magpicture na ay tanduay. Mga katiktik, nagtagay nami, nag-inom mi nakuhaan na oh. Nya, maura tong among vlog, hinaot nga nalingaw mo. Amping ko kanunay, bye-bye.